Achip na mga tats. Di na natin sudan. Matats, upasi na ta kay nakaisda na ta matats. Itagaan duha ka buk dira matats oh. Nya dugay pa man na mahuman. So natay duha ka buk karon mga isda matats gihatag sa tuwa dara oh. Ato nang kilawon og subawon matats dito sa balay kay busy pa kay linya dire. Nya, kita-kits na lang. Siyempre mga tats, mohapit sa tagtindahan no kay mopalit tag lamas kay wala tay lamas atong isda. So mukuha tag Bombay dia, loya, limonsito, sibuyas dahon kung unsa pa man nang naa diha. Dili na ko mukuha kamates mga tats kay daghan kay kamates sa kong rep no og isa pa naa po koy Chinese pichay nga nabilin dia. So i-apil na to na kay masayang pud siya. Mga tats, atong gipilan og down sili kay lami kining down sili sa sinabaw mga tats. Kay kaning sili nga atong gikuha ato na ibutang sa kinilaw. Nya, daga kamatis. Siyempre kani atong Chinese pichay ato na ni apel. Tats, dala na atong isda ganiha, ato na ning kilawon, ang bukog ani mao ni atong sabawon. Mo ni ingredients niya. Kini bitong dugay ta makatilog isda matats, mura man tag ignorante eh. Sa tinuod lang matats gikan atong Pasko hantod karon. Karon pintaon ko nakatilaw aning isda. Daghan mo og sobra nga sudan matats gikan atong Pasko. Sayang mapud ko ato ipanglabay no mo tong hinahinay jud na magkaon og ginahinay jud na og init-init para lang jud mahurot kay masayang lagi. Og isa pa matats giminga mo kog duty kay pila ka adlaw lagi ta standby diri kay tungod lagi ning Pasko mo tong ni duty ko ganiha mo tong kakita mong duha ka buk isda ako na lang tong gidala sa balay kay wala jud mi habwa nangayo na lang ko sa kong amigo. Abi nyo matats nagmahal na pud ang isda kay siyempre Pasko ang mga tawo na naa jud silang pamilya no. So itong mga layo-layo nga nasa lawod karon wala pa nakauli unya patong katapusan. So mamahal nga mamahal jud ang isda na padulong January. Kay karon January manggod pista na pud sa bula. So Santo Niño na siya matats kay January man no. So daghan na pud manguli og mga taga-unay ana or mananagat. Balik ta sa atong trabaho matats, bali nakahimo na tag kinilaw no. Bali ang lamas ako na matats Bombay lang og limonsito, perti nang humuta matats og isa pa presko mo pud ang isda. So ang atong himuon matats para dili masayang ang bukog atong sabawan. Ako manggod mga matats basta tulo ka adlaw nga dili ko katilaw og isda, mingawon jud ko. Siguro nasanay lang ko matats kay adlaw-adlaw mo ko trabaho ang isda ana adlaw ko gagunit og isa pa makakita og presko maibog jud ko mo nang akong gisabaw og gikilaw diha. Kung ako yung pangutanon matats isda ba o karne ang permente kaonon diri ko sa isda kay nganuman kaning isda matats nga gikan sa dagat dili pids ang kinaon ani presko jud kayo ni siya dili siya pare sa bangos o tilapia nga pids ang kinaon sama ng baboy manok pids ang kinaon na matats mo nang dili na to permentihon para dili mo sa atong lawas. Matats mga na ta na to bukog matats napuslan jud nato. Mga dato ani matats panglabay ra nila ni. So kita nga mga pobre. Simo to na to kay sayang. Achip ni sa matats. Sayang mga nilabay matats. Kami pwede prituhon ng mga kinilaw-kinilaw, mga bukog-bukog. Yan mo na to.